Sunog ni ulbo sa Terrace sa 3rd floor sa Mactan, Barangay Hall, Lapu-Lapu City sa niaging gabi. Matod ni FO3 Jeffrey Herodias, fire investigator sa Lapu-Lapu City Fire District, nga gikonsidera ra hinuon nila kini nga rubbish fire kay pulos lang mga papel ug mga iglalabay nga mga gamit ang nasunog ug wala maapektuhi ang edipisyo sa barangay. Napaong rosab dayon kini sulod sa usa ka minuto ug walay naangol o nakalas atol sa sunog. Hinuon gisusi pa sa Lapu-Lapu City Fire District ang posibleng hinungdan sa maong sunog. Sigarilyo na walang mga cigarette butt noon. Ang second na akong hypothesis is either na ay konto na any person ito nga buta na to na ay buta na to nagkuha ng papel or whatever or na hindi sunog buta na to ka na may posporo ba or kahoy nga napagin naging normal nga kung mga normal nga kanang manihigta buta na to sa kanang probinsya nga napay nabiling na baga gamay.